Adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Abril tuig 2022. Karon ang ikalima nga Domingo sa Kwaresma, 5th Sunday of Lent. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa 11. Unya ang tanan na mauli apan si Jesus miadto sa bungtod sa mga olibo. Sayo sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao ug milingkod siya ug nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babayi nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kang Jesus, magtutudlo, kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon unsa may imong ikasulti? Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus og misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Og samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyhad si Jesus og miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala maoy paunaha pagbato kaniya. Unya misulat siya pag-usab sa yuta sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus. Nag-iyahay silag pamahawa og nag-una ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus ug ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Jesus mituyhad ug miingon kaniya, hain naman sila, wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala sir, siya mitubag. Si Jesus miingon kaniya, kun mao kana, bisan ako dili usab mo silot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagpakasala. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.